Si Mingkoy, pwede pa napurgahan? Paibutan ko na parang di daw mulakaw. Pwede ko na paibutan, aro daw matambok, di mulakaw. Mikloy! Mikloy! Madali na! Dali! Dali na, tawag ka ni Papa. Sige, mag-inom tag vitamins. Hali Mikloy, kaya may inom tag vitamins ajo sa pagpurga. Ina nga vitamins. Karong di mahaglot. Ina nga, kuanan guys, purgahan ba ako sa yay! Inom na o. Vitamins Mikloy o. Naman yung vitamins. Bitaw ka ni guys, purga. Kayamnan ko na purga. Si Brownie o si Kuan Godi. Amo nang pa. Pinunga ko rin ito kakuan. 1 ml. Asa may lang dropper? Inom na ikaw? Ha? Ano man mong ilong nga murag pero may mag-isubos-subos sa abuhan? Ito na muna. Pino kayo. 1 ml eh. Give 1 ml. 1 ml lagi. May itlog be? Wala itlog. Itlog. Ha? Inom ikaw ha? Ha? Gawas na rabas dila. Sabay na ano yan? Naman ay sukod ng drop. Murang bata. Pero gamisa mong pan guys, bata. Tapi no nang puno kaya ron bata pa man siya. May kaglap ha. Pwede man daw ng iri. Di duha na. Pwede man na nakabutang o. Kat andog na. Gani. Ato naman pong siming pwede na pwede. Ano na siming ko tiguang na eh. Di ba ang tiguang pwede man po na purgaon? Shake before you mixing. Shake before you open. Yung sukar ba na? Ikay mo gonit? Maghawid. Butan mas Mikloy. May naman ng vitamins. Mikloy no. Sus, di man kabrik. Excited na ka sus Mikloy, may inom. Pwede nun kayo na sila kuhan. Para sa bata ba? Sa nga to? Si Ripper? Dili, katubang ikon sa bata pag panggiyan ba? Bata pa. Kasi pa nga to. Tiki-tiki. Tiki-tiki? Daka lang itong bata rin tiki-tiki. Pwede diyang tiki-tiki sa iring? Ako na i-research niya. Kung pwede sila kayo. Daka lang ka. Ayaw na ko na sa tiki-tiki. Agiring ma. Sino lang? Inom na. Inom na. Tara na, makakar na siya. Yan na. Diyan manggi. Ako ba ang ipon? Sa gilid na rin masok ka. Aysa. Aysa sa ipatan sa nakisayang. Ano ni sayang? Isa ka pa ka nang naining lanay sa kilid mo. Ay, nasayang nang ito. Mikloy, maharap ba kayo ni Mikloy? Agsayangap. Na. Yan na. Nga. At ipit ni mong ipon. Para ni ninyo, dini para namo. Paimnuti kayo no, kasiti ron. Hindi man siyang kapat dyan. Di man siya kapat dyan. Nabi niya mo giluan ka. Di man siya kahiluan. Mumut ka? Mumut. Para mahimsa kagamo ang Mikloy. Murag antibiotic. Ilapag ko no. Ang saman Mikloy, lami? Nakaya ito na po ito eh. Lami di. Nakaya may tambal. Tambal ka kong pangit. Ano sa niyo? Lami no? Tara. Amang Mikloy guys, umana sila inom og kuan. Manag inom og pangpurga. Magawas na magawas. Dara ka, jo gawas.
Kare na pud guys, mga giling, kare na pong mga itoy. Nana, ina nana, nana. Nana, para ninyo dili para namo. Mga dali. Nana. Oh. Sige. Ay kan ana buwang wala na rabay lang dapper, buwang ka mo lagi. Napay na pilin gamay. Wala na. Wala na. Ay sa. Mana? Tadrap ko yung naman. Ada tulog ka buwan. Ada kabuan. Nakapagkasunod, mag-ihap na po tayo ng kabuan. Ayun na po. Rone! Kada sabat ng dito ko. Ini tidak auto. Oo, dyan ni mo brownie. Ano sa mga brownie? Brownie pangalan. Ano si Japa? Pangit. Ikik mo ni si Japa. Nga. Magkuhan na pod mi guys, magtambaw na pod mi sa mata ni Kuan Pan. Kuan ni siya. Maligam-gam na tubig din siya gibatangan og asin. Mo ni itrapo sa iyang mata. Mura ni among gibuhat guys, naulian na ba dya pod agi iyang mata di paredes kuan nga. Di na mauaw, mabigan ina mo di na makakita. Karon kay ningawaw na po si Kuan guys, balik. Nagaman na magtrapo danhi ang mga butangan og kanang kuan ay mo. Kaloy sa Ginoo, nanimbalik na gidyang kuan pananaw. Salamat sa YouTube. Kaya sa YouTube rami dani nakakuha ka idea. Dagan man tag makuha og kuan guys sa idea sa YouTube. Kana. Kapuhan nin dun. Ay kundi ay. Nagidyang tawid. Kaning tawid litrapo, inaghamag ka ng butang sa nagijahang ay mo. Huwag man po'y kumo sa pagsuway. Kaloyan man po's Ginoo, gamo ang pagsuway-suway. Gabayan po'y mis Ginoo. Nakuan si pangit. Na arang-arang. Kay gijahang mata kay mabuka na. Di parehas ka tong day niagi nga di jud mabuka. Magsigirag pidjingan dya. Huwag na itaw mula ba, di mo aw-aw. Hapdusan siguro to siya ba? Karon kaloy sa Ginoo mauaw na siya, mabuka na niya gijang mata. Waji posible sa Ginoo, niya ang ipang buhat-buhat ba dya gabajan nato o kanang pagampo. Waji posible. Kay si pangit mauaw na sa pangit og balik. Sigudi mauaw na po sigudi. Jag mga itoy guys kay mauaw na pud sila, mga gagmay. Kay katong dihas kuan nga si pangit nagsigirag lubog di mo aw-aw. Silang duha mo ning kumbatig aw-aw. Maka kamo pud nimo sabay-sabay ning ang alaga. Nila giningan nga, man si pa kunoy mag-alaga giro kay sa tao. Kay ang tao kuno uban no imong alagaan, di jud kuno mo aw-aw. Maglabay-labay ra nga di mo kiti wag ikog. Madyo pa kuno agiro kay mo respeto pa kuno sa nagbuhi kay og mulabay sa tenged mo kitiw man nagikog ja muaw-aw man agtaw kuno nga imuhang gibuhi nga imuhang gi tabangan og human nagtabang wa na di nakalingiin inana mo kuno na anara po koy nadenggan nga istorya na lami pa kuno buhion nagiro kaysa tao pangit. Yan na may buka. Nagijang mata oh. Yan ang ibuka. Madyo ganing si Do Carlos. Okay. Tanan na lang daan. Kamao. Di raman di ay tricycle driver o labandero o kusinero, hardinero. Dili pa tabang init-init pa doktor man di ay pud.
Kay kamo man day pud mo doktor og iro. Among doktor na naman ka atong mga iro. O kinsay willing diha ang pa-doktor og mga iro. Uy, pud atong iro gusto sagdan di wala kay mao na tuloy. Diha si Doc Carlos. Anda mo doktor sa injang mga iro si Dr. Carlos. Kana si Mikli gipay na mo ko na hyper na noon. Kuan mo Ano ko naman na. kay katilaw si Jaguan. Dili na kay init padali. Dili na. Ali pangit. Patambal man siya kay sabaw man siya. Dito ka gudi padaplin ko di. Ay sa pilapil ko di, ikaw ron akong wanan ron. Wala na yung mga kuan guys gibuhat. Hindi na nabot ka init mo ko do. Namo ko na public pa. Ha? Namo ko ni Kana ning public. mandro di ay public mo na. Nganong di nato dadon dito? Ah. Mura gyapon ang gatibayan. Naibayad bisag Na magibayad ko na magpa-inject dito mga kuwan. aw di nagitawag og public. Mandro ko ng gobyerno man ay ko man sa. Di ano magpabayad man nga libre man kaya. Nangutan lagi ko magpakuan og iro kanang magpa kapon 3,000 bayad ko no nabuang. Lami pangit. Init mong ganinit init. Oh guys oh. Magpakuan na pud siya. Magpatambaw ra pud siya luoy laman. Siguro og sa tao panipis ka. Sa Siguro. wala mamula. Pangit piskaten. Madugay ni mo guling-guling dan ng iro parehas nang gajid mo naw. Hindi siya musugot og parehas silang naong ni pangit. Oh. Relax ba pa-relax. Ganahan siya. Init init. Maligam-gaman na. Ikaw gudi magpabutang pagka gudi? Paano tayo mong naong day? Ganahan pug ka? Mulian na lagi ni sila guys. Kaya kainom na ako na naikuan. Purga. Masig. Manambok na ni. Ata nang ipatuli pa. Hindi lagi kay mo. Tuli mo ninyo. Tuliun daw para daw mahimsug. Ayaw. Mahal. Taga nag-itlog sa Ginoo, yung patangtang, nayapag mo. Kamo ko natangtangan ko ng tuk, babe, sugot mo. Kamo. Pwede ba dahil may atuliun? Kamura may itlog, tuliun. nainusaran yung itlog. Na dahil may itlog. Kuya po na yung tangtang itlog. Naman ingan nga ipakapun daw. Nandiyan ikaw oh. Sugot pa kag di kay patulian o karon nga ning daka ka nga way tuli. Ganahan ka. Oh. Oh, kuno be? Be. Ayaw, kay luoy ng iro. Diyan ikaw karon ning ikaw karon nga ning daka nakagwa kag ipatuli. Ganahan ka. Hindi man kamo sugot og di tulion. Siyempre kana suguding si Brownie magmahay po na sila nagkadaka nga wag ipatuli nganong pisot sila. Nabuang ka. Lahi mo ng tuli ka ng kapon, hindi ka mo lagi. Unsa na nang kapunog tuli? Parehas ra man na. Unsa lagi ng kapun? Ipaliwanag unsa nang pakapunog. Tangtaw ng itlog. Liman mo tangtaw ng itlog, ikaw kuno tangtag itlog. Wala din ang kapunog tuli. Abi na kanang kapunog tuli. Parehas. Ari na tong ay mo bi kaya tong patakan lang. Sang kuan ni panay mo. Ay. Dili na ba? Ah, usani ba di ay lahi man din ang kapunog tuli. Abi na parehas ra ng kapunog tuli. Dapat ikaw nagpakapun ka. Sabi ko ka na. Ang matangtang nimo ang itlog. Ano na mo sa tawil ng pag... Karon pwede na ka magpakapun kay una naman kay anak. Hindi po ko, bahala. Umana? Ano sa nung plastic sabit-sabit niya pa? Nga lain tanawon sabit-sabit niya nga plastic. Ako ng mga, katong mga tissue yung unang ipanggamit ng pangit. Hindi maayo tissue gamiton niya ay. Tila dyan ko no. Itangtang na diya kay lain na yung basuran pa sabit-sabit. Ni gwapo nung kapangit. Ningwapo na kapangit, liwat na kadanas ng katambaw nimo. Dali. Pares na mugnaon. Ay mo. Ay ka ni patat. Hindi na patat. Uyuga na, uyuga. Kani una, dua ka patat. Dua ka patat. Isa pang itagliw ka. Tarong ka din. Oh, muna. Arang kabuutan, nagamo ang iro. Katambaw po si Jao. Pikas. Kana jud pangit, good boy jud ha. Tarong na. Good boy. Isa. Dua. Muna. Good boy ka jud ang pangit, magpatambaw. Naitaligsik. Di ba ka naitaligsik? Na?
Ikaw, bay, patakan na ito na yung mata. Pwede siguro. Ayaw, oy. Ito, magpapatak po. Ano dyan kapila-pila, no? Kay labot. Sabi, ating. Ang mga hero nagipang sa mga itong hero ang gitna. Anso nilang balibo nakapakpahak nilang balibo, eh. Atong hero mga nadampot sa una, malnurizon. Karon kulang sa tipang ana kanang wa pa malutas namatay ng nanay. Itan napunta na to noon. Tagaan man tag mga At least pasalamat sila nga nana to napunta. Ug nana dito napunta sa lain gipang balitsa na. Di na nagagwantahan pa karon kay mga naog sigbin. Ito nga. Bisdak ig mga naong. Laloy lang ibang puna mo sa inyong inano. May batasan. Bisdak ka yung mga naong waning liwat na mga Chinesean. Yabang. Bigay akong kuno ni Taya akong liwat. Bitaw guys, joke ra. Bitaw ng mga iroa bitaw pero usag di laman kay at least nangabuhi sila. Bisag tinamay-tamay na tanaway nagka puhunda na lami na lagi na sila tanawon. Manggwapo man ni madugay. Manggwapo ra na madugay amo na silang ipabiki di bilo. Bilo. Ay konta mo. Ipabiki di bilo. Para mugwapo ba? Ipa transform. Manggwapo ra na sila karon mga mauton pa na kay mga gagmay pa man. Di pa man na sila kamo magpagwapo. Inag mga ulitaw na mga gwapo ra na sila guys. Katangi laman ninyo karon kay tinamay-tamay pa man na sila kay mga baktin pa man. Gagmay pa man. Ana bitos pangit sa unag si magandas gagmay pa git tinamay-tamay pud kay mga kuan kuno karon kay si pangit kay gwapo naman. Pangit gini sa una pa. Gitawag lang na magpangit kaya gidyang balhibo. Lahira dito ni maganda. Si maganda kay hapsay man tog balhibo, wag ka na siya kay kulot-kulot man og kanang balhibo mo na pangit mo ang gitawag. Kanas gudi og si Brownie magwapo ra na puhon guys. Nagmangulitaw na sila. Nandiyan maura to guys. Salamat sa perming pagtanaw. God bless ninyong tanan. Bye bye. Kita-kita sa sunod ng vlog. Bye bye.